RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Myrna, hingkod ang pangidaron. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong anak, human siya maoperahi. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Doon na ta kasimana din sa ospital. Hangtod ron ni aghapon ta. Wa pagyapon ta makagawas. Wala mo magka-istorya sa doktor. Nagka-istorya man. Ya, sa may sultis, doktor. Usabraran pa ko na Chiboy. Kay lagi, grabe ang damage sa iyang tiil. Tungod sa nahitabong disgrasya. Mao ba? Maog yun. Magkikistorya ko sa doktor. Mangutana ko niya kung pwede pag ato na lang sabay ipapahuway sa Chiboy. Kaya kung anhita din hikod, magpayad man tas room kada adlaw. Sige, day. Mayong adlaw, Dok. Mayong adlaw sad, Ma'am Myrna. Usay ako ikalagad nimo? Kuan, Dok, mangutana lagi yung tako, Dok ba? Kung mahimo ba nga, ato na lang namo ipadayon pagpapahuway sa akong anak sa amo. Dito sa bahay na mo, Dok, kay total, successful man bitang operation. Ma'am, kinahanglan pa siya nga mustay sa ospital. Kay need pa namo siyang obserbahan. Tungod kay dili lang ang iyang tiil ang naapektuhan sa maong disgrasya. Lakip na ang luyo sa iyang Pero so far, successful ra pud ang among operation ug magpasalamat pud ta nga wa ra maapektahi ang iyang utok sa nahitabo sa iyang Mao ba, Dok? Unya, Dok, unsa may buhaton na mo ani? Kay magbayad man gud mi sa room kada adlaw. Unya lagi, wa may pundo nga kwarta. Mong maglisod mig bayad sa among bill din sa ospital. Okay ra na, ma'am. Doon na raman tay PhilHealth o mga hinabang gikan sa atong gobyerno. Kay total, public hospital man .
Pwede ra gyud nga magpatabang ka ana para maminusan ang inyong bill din sa ospital. Ay, mao ba, Dok? Sige, Dok. Ako laing no ng akong bana, Dok. Salamat kaayo. Nak, Chipoy. Sige na. Oras na para mo inom na kasi imong tambal, nak. Okay, ma. Pero malayo sa ko tubig, mabi. Ako rin kuha. Oh, Diara. Ay, sa hutang tubig, uy. Imnas aning tambal, oh. Okay, ma. Ka-very good sa akong anak. Ma, sakit akong uog tiil, ma. Aray, Unsa? sakit, ma. Nabalaka ko, dihang kalit nga gisakitan sa iyang uog tiil ang akong anak. Mauto, among gitawag ang doktor. Pero matod sa doktor, natural ra na nga mosakit tungod kay samad ka na. O gihatagan ra sa mi og mga tambal sa doktor og mga pain reliever. Unya, Unya, kumusta naman si G-Boy? Okay na ko, Dok. Nawa ng sakit. Ayaw lang mo kabalaka, Ma'am Myrna. Kay naturalan na nga mo sakit tungod sa samad. Pero ayaw mo kabalaka sa dili madugay, mamaayo ra na. mao ba, Dok? Ay, salamat kay Dok, uy. Ma'am Myrna, good morning. G-Boy, good morning. Good morning, Saptok. Good morning, Dok. Kumusta ka na, G-Boy? Okay na ko, Dok. Dili na kay sakit akong ulo ug tiil. Maayo noon kung mao ka na. Doon ako'y good news ninyo. Pwede na mong makagawas ugma. Ay, Ginoo ko, salamat in town. Salamat kaayo, Dok. Welcome. Hatagan rata mo og mga resita para inyong mapalit og maoy inyong ipainom ni G-Boy, okay? Yay, ma. Makagawas na ko din, eh. Pero 2 weeks after ninyo nga makagawas din ma'am, balik mo din ni G-Boy para tangtangon na nako ang iyang cast pad nga gibutang sa iyang tiil. Doon kay gisiminto baya na. Ay, sige, Dok. Salamat kaayo. Good morning, Doc. Oh, Yan na mi, Doc. good morning po, Myrna. Kumusta, G-Boy? Okay ra, Dok. Very good. Sige, ready na ka nga, tangtangon na ang imong cast pad nga, gibutang sa imong tiil. Yes, Dok. Ready na ko. Para makalakaw na ko balik. Okay, sige. Andamon sa nako ang ako mga gamit. Okay. Done. Natangtang na. Yay! Thank you, Dok. Doc, namuwala ng iyang tiil, Doc. Ingon anak yun na, basta gikan tangtang sa kastad. Oh, yes, Myrna. Ingon na gyud na, humanog tangtang sa simento sa NTL. Og of course, obserbahan pa lang gihapon siya. Kay do na baya na stainless sa sud. Then, gisimento baya, unya, naputos. Maong namuha ka na. Pero ay kabala ka. Naturalan na siya, Ma'am Myrna. Sige, Doc. Salamat kaayo.
Ma. Ma. Nak, nga naman ka? Ma. Ma. Nga no, lagi ka. Ma. Ka? Ka naman na. Ano ning anak na kong gwapo, ha? Sakit akong tiil. Kaya, bugnaw kaya akong tiil. Usa? Sakit nga bugnaw? James, dili ka ang iyang stainless sa tiil hinutan. Kung nga nung naka-feel siya og sakit o bugnaw sa iyang tiil. Doon ako'y nadunggan og nabasahan sa Google nga basta bugnaw kuno ang panahon, unya doon na kay stainless party sa imong lawas, maka-feel kuno kag sakit o kabugnaw sa part kung asa doon ay stainless. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kung gikang operahan, unsa kadugayon para mopahuway sa recovery room? Ikaduhang pangutana, kung gikan gisiminto o giputos o cast pad ang tiil, natural ba nga mamuwa siya inikuman og tangtang? Ikatulong pangutana, kung doon na kay stainless nga party sa lawas, kung tingbugnaw, natural ra ba nga bation kag kasakit sa party nga doon ay stainless? Ikaw pa to katapusan, kung doon na stainless ang party sa imong lawas, delikado na ba ang kinabuhi? Doon na by chance nga matangtang ang stainless nga nataod sa tiil sa akong anak? O sa tibo kinabuhi na beginning iyang stainless sa tiil? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Merna. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniyan na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema kay usa man ako ka drug addiction specialist. Usa ako ka medical doctor ug usa ako ka psychiatrist. Mao na akong trabaho, no? So kasi pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or diba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga if you don't have competitive advantage, do not compete. Sure ball bitaw yung kawag kay daganan. The art of fighting kuno is not to fight at all the time. Ngita kag mga panahon nga medyo kay tsansa nga mo daog. Parang tennis god nga classic beginner ka nya magigduwa ka ng mga pang championship na tay tsansa nimo daog. Ikaw bago ra kas politika nya mo sangka ka ng pete ng dugaya da nagagamot nagmayo awa gi kay daganan ha okay kibalon sa mga pasikot-sikot no okay so ang ato magtatampo karong adlaw si Merna kining ang nagpadala wala man gisuwat mahitungod kini siyang bata nga nadasmagan mong nabati nito guys sa drama o man pada tawagan ni wa man nagbutag yung address ni Merna hasta ba ning dapit ning ila. But anyway, wa man siya nagbutang og asa yung address. Ako lang i-greet na ko ning ako mga amigo da sa Uslob, no? Uslob Cebu, mga D family, no? Mga pamilya ni John D, no? Welcome back to Cebu, ha? Og si Yen na iyang wife. Og mga Rindon family, so Bird, si Tito, no? Sakay niya kanang inyong kuan text kanang inyong sa bara ng palupad-lupad. Okay, this is Mistro to mga taga Tris Uling Naga City, Junior Rizada o Trining Rizada, no gikan kini ni Chris Imbalsado, no? Ug mga taga Dalagit, no, mga Gisim family, si Nera o si Bill Gisim. Ayong pagpaminaw sa mga taga San Nicolas Pares. Dito lang may bago lang may nanghatag og mga relief goods or mga bisag unsa naman lang kain ni Widap atong mabtik nga pari diha na si Father Ed Bintik, no, sa Lions Club International District 31B2. Ako lagi nabasa ninyo mga ngalan mama kay gisulat ra gyud taon nila. Dito kami bago lang nanghatag og mga bisag unsa naman lang
matabang sa itong mga kaigsunan diya sa San Nicolas Paris, no? Caritas volunteers ni sila. Si Juji Lagapa, Floribic Laurigaw, Perla Baiza, Christine Padilla, Sherry Ibarsabal, Faye Abelia, Concordia Subing, Ninita Paradiro, Michi Manriha, o si Shercy or Mercy, sorry humawas, no? Diya sa Caritas sa San Nicolas Paris, mga Caritas volunteers ni sila, ha? O kining uban, sunod na lang po, mga hollow block makers ni J. Lariusa, diya sa Gindaruhan. Salamat ya, ipangyo ko niya siyang hollow block. Si Jomar, si Adoy, si Arnold, si Richie, si Ibal, si Runan, o si Sami. O mga kantawan, mga Bilyarmon, Kanyabano, Nilpi, o Nisi, no? Mayong pagpaminaw. Mga taga Mountain Barangay diha sa Talisay, Milanilla. Si Toto Dikit, Mia Duti, Jerome Argoncillo ug si Orlan Kilyubi. Ug mga tao ni Peter Ifer ug Samuel Luwania. Salamat kayo sa inyong pagabayabi namo diha sa Lubas ba to? O sa tong lugarahan ninyo? Mag-Hawaii. Sa tong mga lugar, Mag-Hawaii, Tapul, Haklupan, Lubas 1 ug 2, nga tunas Manipis, Campus City. O muna na suruy-suruyan na mo ni Eper Luwania na itong usang adlaw o usang simana, no? Alright, so going back to our sender, si Mayra, no? Si Mayra. O na Merna. Okay, unang pangutana ni Merna. Kung gikan operahan, pila man ang kadugayon para mapahuway sa recovery room? Kini siya, depende rin siya, no? Case-to-case basis kini depende kung unsa mang klase nga intense operation ang kinahanglan. No, kada may mga operation nga pwede ra maganig papahulayon lang pila ka oras nya malakaw na dayon. But there are operations, especially kanang mga orthopedic or mga intra-abdominal operation, kaya lagi admit mga pipila ka adlaw nya. Depende pod sa recovery sa operative wound, how compliant is the patient to take the antibiotic nga dili ma-infected o ang aseptic system kaning kwan aseptic nga inon ta paglimpyo sa operative wound. So akong tubag ani magdepende. Ikaduhang pangutana, kung gikan gisiminto o giputos o cast pad ang tiil, natural ba nga mamuwa siya inig human o tangtang? Yes, naamanggoy mga taong ang iyang skin sensitive kaayo. Bisan man gani uban sensitive sa plaster, no? Or sensitive sa kung saan na may gigamit nga antiseptic solution diya. Betadine ba, hydrogen peroxide, mertiolate, or saan naman lang diya nga mga gibuta nga antiseptic solution. Nagoy mga posibilidad nga mamuwa, no? Ay kining kaso sa imong anak kuan man ni orthopedic man ni, no? So gisiminto unya nagtangtang na ay dili malikayan nga naagoy mga parte sa giplastiran o gibutangag bandage nga madiscolor o mamuwa. Okay? Ikatulo nga pangutana, kung duna kay stainless sa parte sa imong lawas kung tingbugnaw natural ra ba nga bation kag kasakit parte nga dunay stainless? Expected na siya because foreign body magud ng stainless, no? So mo matter gyud pod ang imong paminaw sa lawas, no? Temperatura gani dia sa airport o dia sa mga port terminal og naka stainless imong lawas, may bulong na lang ang nagbantay sa x-ray machine nga mutingog nyo makigidalang kutsilyo o kagidalang pistola. So sensitive, no? So expected or it could be possible na o depende sa environment, sa surrounding mo aggravate po ang imong kondisyon, no? So mao na say akong balikon kanang stainless yang gibutang diha foreign body man na siya bagulain ninumdum ko sa kong igagaw, no? Si Lee Duran Amaba nga bagong gioperahan dito sa dito sa Corumpido Hospital sa Sugod Southern Leyte nya gidala ngadto sa East Visayan Memorial Medical Center dito sa Tacloban City. Nabali ang iyang kamot kay na mabunal siya nya gitauran og stainless. So I hope nga may ka-recover na kali. Ako ning parente, no, mga Duran side.
swerte po kay dito si Doktora Chiki Obra. Puno. Ano na puno? Rusis. Oh, dito. Timan po siya dito, no? Doktora Chiki Obra Rusis. Alright. Okay na bali? Okay na ba imong kamot, no? Pariha man yung kasuha sa imong kamot, no? O sa imong problema nga kita orag stainless. Ikaw pa ko tapos ang pangutana. Kung doon na kay stainless sa lawas, delikado na ba ang kinabuhi? Doon na ba chance nga matangtang ang stainless nga nataod sa tiil sa akong anak o tibok kinabuhi na ba gyud ning iyang stainless sa tiil? Depende sa discretion sa orthopedic surgeon. No, kay na may stainless nga dili na lang tangtangon, diha na lang napoy mga bakal nga kinalang tangtangon. So kung tubag ani magdepende sa decision, clinical judgment sa attending orthopedic surgeon ang mga eksperto ni ani. Pero para sa ako, kung wa naghasol ang stainless diha sud, mas mayog din na lang tangtangon. Mga katabang na siya. Kaya nga ito mong bukog, mo kuan naman siya, mo dikit naman igbalik, no? Na ako'y nabasahan na kung suroy-suroy nga tos laing nasod. Na ako'y nabasahan dito museum nga ang ato kunong bukog. Ang bukog sa tao is 4 times ikaupat ka pilion kagahi kaysa simento. Ako malikon, ang bukog sa tao kaupat ka times kagahi kaysa kumpara sa simento. So kung magdikit na nagbalik, posible nga strong as original na siya. Kanya kung naay stainless diyan, wala makabader sa movement, diha na lang na siya. Anyway, sterile man na, di man na ingog makakusog infection. Although, mawalagi na, huwag mo anak kag mga x-ray, mo positive ka, mo ngiyaw ang x-ray machine, ingnan lang ni mo, naka-stainless imong lawas. Para dili ka madudahan nga nagdaha ka og pistola or kutsilyo. Alright, sinota kasabot ka sa mga speaker ni mo, Merna, huwag nga to sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga kong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Batan. Thank you very much sa makananayon yung pagpawinaw sa mga Arimen program. Taas katag greetings ni sa atong lugar. Kami sa DY sa kini akong suliran, the best. Manghambog ko ni once again, once more, the best radio drama program nationwide. Kadawat mig award ng last November. So from all bashers, Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Raman. Daghang salamat ug maayo na.